Hello, hello, hello. Good afternoon, everyone. I'm here once again. I just want to share to you mga igsoon the word of God. I just want to encourage each one of us right now, and then inyo nakita ang akong background, akong anak natulog, no? But naningkamot ko mga igsoon bisag natulog siya mga igsoon. Bisan medyo busy, but tungod kini kita ko gamay time karon, ako na i-grab ang opportunity to share the word of God, to encourage each one of us. Gusto lang na akong maigsoon nga mo share ninyo ning taknas kapunon. And then ang akong gusto isgutan ning taknas kapunon mga igsoon kani bitaw kaning topic nga unsaon paggamit sa Ginoo ang even ang ordinaryo nga tao sa mga extraordinaryo nga butang, no? Or atong isgutan mga igsoon nga ang posible nga mabuhat sa Ginoo nga mga dagkong butang gikan sa mga ordinaryong butang. Okay, once again, atong isgutan ning taknas kapunon mga igsoon ang posible nga mabuhat sa Ginoo nga dagkong butang nga di katuoan nga gikan siya sa ordinaryo lang nga butang. No? So mao na atong isgutan nining taknas kapunon. But before we proceed mga igsoon, once again I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and to subscribe and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Ang inyong makit-an mga igsoon, mga higala, puro rin na mga word of God, word of encouragement, ang uban warning, correction. Ang kaning tanan mga igsoon puro ra para palig-on sa atong relasyon sa Ginoo, no? It's all about the word of God, and the reason why I do this kay bawo na mo, no? I just want to promote the name of Jesus Christ. Gusto na ko isang Ginoo, walay relihiyon na taas nini. Gusto na ko mga igsoon ipabayaral ang pulong sa Ginoo, ipatrending. Gusto na ko himuong chismis si Lord. Nindot himong chismis si Lord kaysa mga sayop sa uban, no? Kaysa mamantay ta, no? Manindot si Lord atong isgutan mga igsoon, no? So mao na mga igsoon akong reason, no? Nothing more, nothing less, okay? So now this afternoon mga igsoon, atong isgutan kay ako pong i-share mga igsoon ang akong experience this afternoon kanang giunsa ko this ako nag-start ingon nga lagad sa Ginoo, din unsay mga experience na ako kasinatian og mga struggle unsa ba nga ganong naabot ko nini, no? Ana ba giunsa ko pag sapnay sa Ginoo nganong taliwala sa mga shaking mga igsoon, still nagbarog ko, nagpadayon ingon nga lagad sa Ginoo, no? Daghan man gud nangutana nako ba about ani nga gusto sila magpagamit sa Ginoo, pero ang ilang problema is wala sila kay balo kung asa sila mag-start, wala sila yung mga training nanyo, murag tan-aw nila ordinaryo ra siya, ultimo ra sila mga igsoon, no? So mao ni akong gusto isgutan mga igsoon nga bisan unsa ta ka ordinaryo nga tao, ultimo mga igsoon gi-lockdown ta, gi-condemn ta sa uban mga igsoon, gilibak ta or unsa man mga igsoon, still bisag simple ra kay ta mga igsoon, kaya ta gamiton sa Ginoo sa mga amazing nga butang, no? So nalang tayo isgutan ron mga igsoon kung unsay atong angay buhaton para magamit kita sa Ginoo effectively. But before that mga igsoon, ako'y basahon rin mga igsoon sa Bible, the word of God. Usa sa event ni Jesus Christ mga igsoon kung giunsa niya pagtawag ang iyang mga disciples, no? Akong basahon mga igsoon Matthew chapter 3 verses 18 to 20. Akong basahon mga igsoon. As Jesus was walking beside the Sea of Galilee, he saw two brothers, Simon called Peter and his brother Andrew. They were casting a net into the lake, for they were fishermen. Verse 19, Jesus said, ningon ng Ginoo, "Come, follow me, okay, and I will make you fishers of men." At once they left their nets and followed him. So sa kadlaw mga igsoon, sa pag-start pa ni sa ministry ni Jesus Christ, no, wala pa to siya mga disciple ato, and then mao ni yung una niyang nakitaan mga igsoon, si Simon called Peter and his brother Andrew. So si Pedro ug si Andrew mga igsoon, so nakitaan sa Ginoo ba nga didto nagkuri-kuri sa ilang pukot mga igsoon kay mananagat man sila, and then giingnan sila sa Ginoo, "Come, follow me and I will make you fishers of men." Then verse 20, at once they left their nets and followed him. So nakita rin mga igsoon nga gitawag si Simon gitawag si Pedro ug si Andrew mga igsoon ni Jesus Christ nga pasundon, "Come, follow me, dali sunod nako," no? And then at once mga igsoon
immediately mga igsoon gibutang nila ang net and then isunod sila sa Ginoo. Atong makita rin mga igsoon nga usa ka senaryo ba, usa ni siya katubag mga igsoon pangutana sa uban diha nga gusto magpagamit sa Ginoo pero nanagana pa kay siguro example gusto ka magpagamit sa Ginoo in preaching, sharing the word of God. Tan-aw nimo nga napay mga nag-una nimo nga maayo mowali para nimo, siguro gusto ka mo lead og praise and worship pero napay mas maayo nga nag-una nimo, so mura bitaw og ma-distract ka ba, no? So para nimo kinsa ra man ka igo-igo ra imong tingog, no, nga na ba dili jud as in quality para sa uban. Ato nakita rin mga igsoon sa senaryo nga pilmirong gitawag sa Ginoo sa kadaghan, no, nga iyang mga disciples si Pedro ug si Andro, mga igsoon mga igsoon ni sila. And then akong gipamalandungan kayo, no, kabantay mo daghang tawo atong time man na mga graduhan but iyang gipili mga mananagat aning time gipili niya una mga igsoon kaning duha ka mananagat, no, nga kani sila mga igsoon mga simple ra nga tao. So maybe ang kaning mananagat mga igsoon sa uban kumpara aning mga graduhan, no, mga educated mga tao mga igsoon, murag i-lockdown ra bitaw ang ilang kuan, so murag kaminusan ba. Pero ato makita mga igsoon nga si Lord mga igsoon walay pili, no, kung atong lantawon pagbalik ang ministry aning mga apostles sa mga nila ni Peter, grabe ni sila gigamit sa Ginoo, epektibo kayo. Signs, wonders and miracles, mga milagro, mga dagkong milagro na itabo ni mga tanan pero kinsa lang ni mga tawanan, mga simple lang kayo. Mananagat mga igsoon, no, wa siguro ni grado, no. Atong time na ay mga professional, na ay mga graduhan unta nga maswitog balawd pero gipili ni sa Ginoo Pedro ug si Andro mga igsoon. Mao ni una nga gitawag nila. And then ako nabantayan mga igsoon nga si Lord walay gitan-aw bitaw bisag unsay imong status karon, naminaw ka na gusto ka magpagamit sa Ginoo, wala nagtan-aw ang Ginoo sa imong status karon as long as available ka. Kay aning time available man sila, tanawa unsay sa verse 20, at once they left their nets and followed him, meaning pagtawag sa Ginoo nila mga igsoon ni Andro ug ni Pedro mga igsoon, automatically ilang gibutang ilang pukot ding sulod sila sa Ginoo, no. So once they mga igsoon mosunod ka sa Ginoo, nakay heart bitaw nga willing, nakay heart nga willing magpagamit sa Ginoo, gamiton jud ka sa Ginoo. Even simple ra sila nga tao mga igsoon, gigamit sila sa Ginoo sa mga amazing dagkong butang, no. Like for example, ako lang i-share gamay akong kinabuhi ha. Ako mga igsoon pag pilmiro pa nako, wala ko kay bawon sa akong sa wala na kay balon ako ng 8 years ko, mag 9 years ko sa ministry pa yung mga lagad sa Ginoo. And glory to God, maayo kayo, fruitful, glory to God ang ministry nga gipiyal sa Ginoo. Para nako mga igsoon, based on my experience mga igsoon, bag-o pa ko sa ministry, wala ko kay balo ba unsay ako nga ngayon buhaton. Sa man akong buhaton ani Lord, no, di ko kamaw mawali, di ko kamaw istorya, and then dili ko kay kasabot sa Biblia. Kay abi nyo maigsoon, kung imo lang basahon ang Biblia sa literal, di ka kasabot, di ka katugkad kung wala kay kaalam nga langit nun. So galibog ko ba, no? So nagsiguro jud ko paduol sa Ginoo, paduol Lord, tabangi I need your wisdom, knowledge, heavenly wisdom, heavenly knowledge, heavenly understanding. Kay gusto jud ko makasabot sa imong pulong ana bitaw. So I really don't know where to start that time. So nagsiguro ang ampo sa Ginoo, siguro ko fasting, prayer, dakong time sa Ginoo mga igsoon. Ako nabantayan kay sa tinud mga igsoon mao ni, no. Wala ako nag-study og seminary, wala ako mo-eskwela Bible school. Atong time mura grabe ang uhaw nako ba. Wala ko miagig training. So although nagpaduol na jud ko sa Ginoo, Lord, make me sensitive sa imong guide, sa imong voice aron bitaw nga aduna ko'y knowledge ba, wisdom to face every situation. Kay wala jud ko'y alam ba, para nako wala jud ko kinsa ko, para nako maigsoon ultimo kay ko, yes, nag-eskwela ko college but wala ko ka-graduate kay bawo naman mo sa akong experience, wala ko ka-graduate kay nabuang ko sa Cebu mo tong hapit ko i-rehab kay nabuang, no. So na-stop ko imbis graduating na ko. So dili jud ko matawag og ingon nga professional kay wa man ko kahuman sa baccalaureate degree, no. Wala man ko kahuman gyud. So mao na nga para nako ubos kay ko kumpara sa uban. Kay sila ang uban mga swito kay mga theologians ba, graduate og mga seminary, nagbalin-balin lang Bible school. And then although my sister gusto siya nga mag-eskwela daw ako Emmanuel Bible College before, but murag ako magud atong time murag para nako ang feel ako bang ang impression nako sa akong heart is kusog kay impression ni Lord nga murag urgent bitaw nga gitawag ko sa Ginoo ana bitaw. So nya din mura kong mahadlok bitaw nga kung mag-study pa ko Bible school, kinsay mowalis og mga barkada, mga adik-adik nga napo sila naron dito nga priso na. So asa sila paingon unsay may tabo na kinsay magsulti nila sa kamaton, kinsay musangyaw lang ang Ginoo mo bag-o sa ilang kinabuhi kung moeskwela pa ko dito og pila ka tuig. So
Muna akong himo mga igsoon, tubag lang ko sa tawag sa Ginoo. Akong nabantayan mga igsoon nga bisan mga igsoon kung wala jud kay ingon nga training, wala ka ning agig seminary, Bible school, pwede gyud pong kagamiton sa Ginoo sa mga dagkong butang as long as nakay teachable heart. Then mapainobsanon, willing ka magpa-correct ni Lord. Every the moment na impa-impress si Lord nga ibutang na buhiin nimo dayon imong ibutang, no? So anha nimo makita nga kaya kagamiton sa Ginoo extraordinary. Bago pa lang ko, no, murag i-lockdown ko sa uban. Yes, honestly, murag i-lockdown lang ko sa uban, kinsam na siya na. So ako nabantayan as the days goes by, nagsigig dagan nga sige lang jud ko paubos ana, sakit kayo, no? So, sige lang jud ko padayon siya ang uban murag ila lang kung gikuan ba og sa estudyante pa na ibuli lang ka ba kay nga kinsara na tuo mo na daghan kay mga ana, then makadungog pa ka sa uban nga mga dagkong tao na nga mga siguro mga lagad po daw sila sa Ginoo ana ba. So sakitan ka ba kay na sila isulti negative against nimo nga mao ni ana. So murag dili kay ko katuhuan bitaw lang, then sige na jud paubos, sige na kog hilak sa Ginoo. So akong gihimong inspiration ni ba ang kaning mga fishermen bitaw nga mga mananagat ra, pero nganong kung gigamit sa Ginoo ni sila nga mga ultimora kaya sad ko gamiton sa Ginoo. So mao bitaw na akong gihimong inspiration mga igsoon. So sige ra kog paubos, sige spend time prayer and fasting duol sa Ginoo, pakiluoy sa Ginoo, and then dihan ako na realize mga igsoon nga sooner or later mga igsoon eventually na realize na ko nga kaya day kagamiton sa Ginoo sa mga daghang butang, din maka-receive na ko mga dagkong invitation, daghan kayo dagkong mga invitation mga igsoon, and then hantod to make the long story short ning abot ang time nga gi-pa-share na ko og daghan kay maminaw, mga abot na og taglibo-libo ang maminaw, hantod gi-invite na ko nga moadto og laing nasod. Okay bawo naman mga uban da naabot ko, gipawali ko og mga leaders. So daghan ba nay mga dagkong event nga invite nga imuon ko nilang speakers nya. Kung kaingon ko ba ka pwede di ay, no, nya makita nimo ang katong mga uban nga mga ning sulti o dili maayo nimo maminaw na nasa ubos, maminaw nimo, no, ikaw nagistorya nila imbis sila mga theologian di basta-basta na ay no naminaw. So diyan ako nakita mga igsoon nga si Lord walay pakialam sa imong status kung unsa ang imong nahuman, kung unsa ka kaultimo ka simple nga tao, as long as nakay humble heart, as long as nakay willingness sa imong kasing-kasing nga magpagamit sa Ginoo, as long as willing ka kung unsay pabuhian nimo, willing ka kung unsay imong gusto ipaundang bitaw sa Ginoo nga mga butang nga wala makapalipay niya ba, gamiton ta sa Ginoo extraordinarily. Sama sa itabo mga igsoon sa mga disciples ni Jesus Christ, grabe no, gigamit sila mga dagkong milagro, daghan mga butang nga dagko amazing kay mga igsoon, pero kinsa ra sila mananagat. Although na ay graduhan nila, but akong nabantayan sa nagstudy ko sa aning mga disciple, badaghan jud nila mga igsoon mga ultimo ra kayo, no. So dili na tumakita sakto si Senator Manny Pacquiao from nothing to something daw, no. So bisag unsa ta mga igsoon ka ultimo ordinaryo na minaw kanaya gusto ka magamit sa Ginoo, kaya ka gamiton sa Ginoo nga mga butang nga dagko extraordinary, as long as magpaubos lang ka, as long as teachable lang ta, dula tay heart nga teachable, willing ta magpa-correct, ihilak lang nato og sakit, but alang sa kayuhan man nato. Ako nabantayan mga igsoon nga the more we accept correction, the more we are teachable bitaw, teachable ta mga igsoon, kaya ta gamiton sa Ginoo sa mga butang extraordinaryo, no. So mao ni mga igsoon ang akong gusto i-point out ba pamalandungan itag nas kapunon nga asa man karon unsa man imong status karon sa kinabuhi, gusto ka pagamit sa Ginoo, pagamit, no. Just be willing mga igsoon, submissive to the will of God, kaya kagamiton sa Ginoo. Ayaw hunahunaan ang uban. Siyan ako kaingon ko nga, Lord, kaya ba ni ako, no? Kaya ba nako ni? Ana ba na? Napay uban nga murag mas maayo pa man ni sila nako sa Biblia. Napay uban nga mga kadungan niyo ba una pa kay nimo maayo pa ni sila mo istorya. Pero ako kinsa man ko? Murag who am I? Makaingon ka babat. Ako nabantayan mga igsoon nga basta lang lagi teachable ka, and then willing ka, humble ka mga igsoon nya. Kaya jud ka kay gamiton sa Ginoo sa mga dagkong butang, no. Kinsa may ako gali usahay kana bitong na mga dagkong event nga ako may ilang speakers, magatubang ko sa amin usay makaingon ko nga, Lord, wala jud ko katuong may ngani, no, moabot ko ani nga punto sa akong kinabuhi nga mo istorya kung nay mga dagkong tao maminaw, mga di basta-basta, mga honorable gid ba, no. So ako mag-expect ba nga ano, so ako nabantayan nga balik ko sa una kung bisa ako nag-start, as long as mo yes ra jud ka mo, sige ka, yes Lord, gamita ko, yes Lord, here am I, send me.
basta ingana lang taon niya din teachable ta, willing ta nga submissive ta ni Lord, gamiton dito sa Ginoo mga igsoon. Amen. So dili ingon nga kinahanglan pa mo eskwela ka o Bible school or seminary na mga training na dili na ingon nga kinahanglan, although mas maayo pud siya no, kay gigamit man tao no, gitawag ta sa Ginoo sa landline nga pamaagi no. So nay uban nga para nako, yes gitawag ko sa Ginoo, siguro ako pagiaw ngana pinapay uban gitawag sa Ginoo, pero kung ikaw willing jud ka magpagamit sa Ginoo na minaw da mga igsoon, dili na gyud ingon nga mura bitag ma-pressure kay Bible school. Kinahanglan lang na kay heart nga available, kinahanglan lang kay na kay heart mga igsoon nga willing, submissive, magpa-correct mga igsoon, gamiton ka sa Ginoo mga igsoon. Bisan di pa ka moagi na like me, glory to God lang. Wa ko moagi ng mga training, mga kuyaw kay mga doktor theology mga igsoon. But there are so many times nga nag-preach ko na yung mga doktor na minaw, no? Glory to God lang. So ako nabantayan, kaya ka mga igsoon, isa sa Ginoo, kaya ka gamiton sa Ginoo sa mga butang di nagko extraordinaryo, basta lang ano natin kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, submissive to His will. Willing jud ba, no? Kung unsay giingon sa Ginoo, pili mo nga gi-impress sa Ginoo, ibuhi na ibutang buhi na ay balika, and that way gamiton ta sa Ginoo sa mga dagkong butang nga wala nato pamalandongan. Amen. So mga namang pagdasig mga igsoon, taknas kapunon, stay blessed, and keep on sitawag na, just keep on worshiping God, and then pun-ang imong baba diha mga igsoon sa mga pagpasalamat, pagdayeg sa tumbuhi nga Dios. Nabisan na ata ning gitawag crisis, still mo shout out God is good all the time. Amen. Still makaingon tag praise God, salamat Ginoo, no? Mao na sa. So once again, mao na akong pagdasig yung tagnas kaponon. God bless. To God be the glory.